Pipilasab ka mga Dabawenyos kasama ang mipadayag sa ilang kasinatian sa nahitabong tensyon dito kasama sa Middle East. Sa exclusive interview sa DXDC RMN Davao kang Mariel Palapan taga Malita Davao Occidental nga mag 8 ka bulan nang nagtrabaho dito sa may Dubai isip o sa ka overseas Filipino worker iyang gibutyag nga duo lamang ang iyahang nahimutangan sa airport nga apektado sab sa maong pagpabusikad. Ato mo pamahayag ni Mariel Palapan OFW sa Dubai. Around 1 p.m. Sunod ang buto na po. Hala ka, uy. Nakaluhog ko 5 times. 5 times dito sa may nang duol ragod sa duol ra sa among nahimutangan ba. Hala ka, uy. Unsay ingon sa imong madam? Aldang inyong kahimtang karon. Wala raman. Okay naman sila. Pila mo kabuok diya kasama ang Mariel? Actually, ako lang isa katabang. Ha, ikaw lang isa. Tapos, Nay mga bata? Tapos, nasa kuwatanan. Hadlok, diri po sa kunanagan. Yan iluyo si kagubot sa maong nasod gipahibalusab ni Mariel ilabi na iyang pamilya diya sa may Davao Occidental nga di lang angay mabalaka tungod kay hugot sab ang ilahang koordinasyon sa Philippine Embassy alang sa ilang seguridad o kaluwasan. Ato maminaw pamahayag o dugang pamahayag ni Mariel Palapan ang nasgutang Dabawenyong OFW. Akong magpapa magjaw maselam dili ka mo magkabalaka ka na kay okay na ko diri asam sa UA at wala na kuan nila na sa murag nahunong na ang gera di lang ta mo kumpiyansa asapan lang ka nang mag-alert to gihapon di ka mo magkabalaka ka na ha okay lang ko kaya pa Ang pamahayag ni Mariel Palapan OFW sa Dubai nga taga Davao Occidental sa exclusive interview sa DXDC RMN Davao.